Nak? Nakapalit na kang magic sarap? Nak! Arabay. Ayaw dira bay. Ayaw dira. Hawa dira. Ay hawa lagi dira lagi. Dira. Sige. Computer na lang yun ato banga. Talitda na lang ko nimong permi. Maghuwat na lang ko nga ako na pod imong lingion. Oh, knockdown man lagi na. Sus. Bukod-bukod ya. Knockdown na di. Sakit huna-hunaon nga mas malipay pa ka maka-level up anang duwaa. Pero kita kaha, yun ani na lang bata permi? Kano sa kata maka-level up aning atong sitwasyon? Sige na, sorry. Sige, ito ma. Sayon ra kayo ka mag-sorry, no? Kay baw man good ka nga pasayloon ra ka permi. Dili jud ka mag-game over na ako. Ma, duwa ramang good ni. Kabaw ko. Puros raman jud ka duwa. Ako raman ang seryoso aning atong relasyon. Ma, unsa lagi? Ingon ko, nagpila man imong pagtagad ba kay ako ng paliton. Gusto ka? Hulug-hulugan ti kag 5? Mama, uy. Malingaw mo ato? Sure kung mas malingaw mo sa full episode, visit and subscribe youtube.com/fatboysprod. Ang mo share, subscribe ug like, makalag life.